Ako si Sator. Ginaingon kung unsay imong gitanom, mao sa imong anihon. Mao kini nitabo sa akong kinabuhi nga dili di ako mahimong may kalimtan. Babae kanda ko, unya! Ingon na nang urasa ka naman pa uli, ha? Ay, sus! Yes. Yan, Manday. May magbuot na ako sa toray. Oh, nabuhan ka na, Flori. Niyaman ko nga imong bana. Ay, baan na ang taon. Baan na ka o magganag paningkamot nga mubuhi na mo? Kinsa lagi ko na, Flori. Kinsa? Ako! Oh. Kaya ako namin kamot na mapakaw na tunga sa mga anak. Sumuka nila mama papa, sige laway. Dong Ray, tabo nila unlan ng imong dunggan aron dili ka makapati nila tabon ni. Ano sige na sila gawin sa mga papati? Ha? Ano sila? Unsaon, wa may paningkamot si Papa. Gipasagtan naman niya si Mama nga may mangitag ipakaon nato. Nigdako na ko. Kung makikita kong trabaho, mubiya ko din eh. Ray, Doon lang kasama, Puyo, love. Papa Sator, isa ng babae mong gigus-gakos. Uy, kita na itong akong anak na, love. Nakita niya na. Wala ubog na, nagbisyo pa yun. paita ba yung Papa Sator, oy? Luoy kay kong mama taon, te. Ida. Luoy mo lang. Luoy kay kuya. Luoy mo lang. Grabe. Ray? Oh, Ano naman mo? Ako nakita si Papa mo. Nga doon ay gigagos-gagos, laing babay. unsa? Anak ko kong mani mo, Flori. Oh, mao ba? Unya? Oh, unsa pa? Magtipo na kami sa akong love. Mga anak, mao ni siyang bag-o ninyong Papa. Ma, naunsa naman taon mo si Papa? Nagiyahan na mong pangitaglain. Sabi na kuglahi ka ni Papa, Mama Lori. Nagpares mo na yung mga irresponsable. Hay! Ay, kung susiging mo na hastubangan bago yung Papa Reynaldo, ha? Pitik ka ron. Wa mo naman kunahunas among kaugmaon, Mama Flori. Pulos inyo ramang kaugalingong kalipay ang inyong ginauna ni Papa. Paita sa ninyo, oy! Tinisi. Te! Ilang paghilak, ti, oy! Te! Luya ninyo, by Ray Good. Paita na mo, bay Cyril. Nakagid ka na mga way ayo. Sagdi lang, bay. Ampo lang mo sa Ginoo. Na di ay Ginoo, bay Cyril. Manggod. Kung doon na pa'y ginuuyats, nganong maumali na hitabo na mo. Uy, baya, ano, daoroy sa nimo. Oy, nga, ginoo, yats, oy. Ayaw lang yung pagbiya niya. Kapit lang, girl. Congratulations, Ate Nisi. Nag-graduate ka sa college. Maugi dong, Ray. Naningkamot kong maayo para ninyong duha ni Dong Jason. O paningkamot po na para makagraduate ka sa college. Aron kita ng duha ang magtinabangay, aron makalampos sa si Dong Jason. Atong i-prove sa itong mga ginikanan nga kaya nato ang tanan. Mo early out ko, aron mo tampong ko sa graduation ni Ray. Puhuin kung makapasar sa board exam si Dong Ray. Usa na unya siya kahingpit nga civil engineer. Ate Nisi, Dong Jason, tangtangan na ka ng gitaptap ko sa inyong mga mata. Sige. Oh, Hala! Te, yeah. Dong,
Muaning baya akong giingon ninyo nga atong bagong Pinoy-anan. Dong Ray! Oy, anong day mo? Huwa mo malipay? Nangilak lagi mo duha. Tears of joy! Thank you. Thank you nga gituman ni mo imong gisaan na mo nga buhatan minimong nindot nga bay. Buhatan minimong nindot nga bay si Dong Jason. Ate Dong. Ya, naog lang ko ha. Blihan akong gate. Dong, palihog kog sultian ng tiguang laki nga magpada Princess Gate. Okay. Ako ipulim. Tay, padapli ka may tay, kay musuod ang sakyanan tay. Padapli tay. Atagi kong pagkaon. Pamilyar na ko. Pa! Pasator! Ako ni Bas Jason! Kuya! Kuya Ray! Si Papa Sator! Dong? Pa! Kuya! Kinsa? Si Papa! Wala ka pa kailas tong amahan kaya? Si Papa ni! Ronaldo, anak, kamu kini si Jason? Kami ni Pa! Ain si Nisi, ang inyong ate. Gamaya na sa kalibutan sa? Kita ta? Luuyan na gunin mong dagway. Mo na ba ka na ang gaba sa imong pagbiya na mo? Dato nanday mo, may sakinan ka na rin. Oh! Dato nami! Kinining kamot ming tulo ka man nagsuon, diyang gibiyay mi sa mga irresponsable na mong ginikanan. Kuya, nabutasan si ate kuya Te, Kadindot sa akong gipati, kada dato na mo. nindot. Daplin, kay mo suod nami. Daplin ang gate, Jason. Dugay-dagi kong nag-crave ining puchero. Mao nga nag-order gid ko ini sa paborito na tong restaurant. Ug akong gidadin is ato aron saw anato ni. Sige ka. Jason? Ngano naglugmaw lang imong mata? Kailakon lagi ka. Ngano ka? Luoy kong Papa. Ha? Nakita mo? Diin man. Katong tiguang ganina nga nag-aali sa gate. Siya to? Oti, gusto kong kakos niya pero adlo kong kasabaan ko Kuya Ray. Tungod kay wa pa kong malimot sa iyong gibuhat nato, Jason. Hangtod karon. Niya pa ang samad sa akong kasing-kasing. Diyang bibiya sila nato. Wa pa ninaayo dong, Jason. Nagdugo pag niya akong kasing-kasing. Dong Rinaldo, bisag unsaon ato gihapon silang ginikanan. Sa ilang gibuhat nato, mauni ang resulta. May kwarta na ta. Nindot tag trabaho. Doon na tayo nindot kabay. Gigrasyahan ta sa Ginoo. Ug mahimo pa din na ta magtumot pa nila. Bitaw ya, pasaluon lang nato sila sa Mama Flori o Papa Sator. Maluoy ka, Kuya Ray. Kamu ang mga anak nila ni Sator ni Flori? Hala no? Huwahin ang iyong pagpangita kang Flori. Kay namatay naman siya. Unsan no'y Berto? Tinawag ka ni Berto? Oh, patay na. Dini sila mamuyo sa akong barong-barong. Naguli man sila. Luoy itong kayo kay nag-uban sila sa pagpanglimos. Dato, kailangan akong bugas. Pasator? Sator! Pa? Sator! Pa! Inya kong gigakos. Ipasaylo ka na namo pa. Pasaylo usap ni. Pa? Pasaylo kami, Papa Sator nino. Oo, salamat. Gilungog ni mo akong pag-ampo. Mapasaylo ko sa akong mga anak.
Salamat, Ginoo. Salamat kayo. Mga anak, salamat ninyo. Mga anak ko, salamat. Mga anak. Gipapuyo ko sa nindot nga bahay sa akong mga anak o nagpaabot na lang kung kanus ako kuhaon sa Ginoo. Andam na ko, kay nigaan ang akong dugan. Kay gipasaylo na ko sa akong mga anak, sa among mga anak ni Flory. Mga mga kasama ang kaagi ni Sator, dinhining tulumanon. What's the style? Gipasaylo na is style. Kini mo